volleyball. Alas aron ni kayo pakikwarta. Ay, ako lang pusta nimo. Ay alam may ikog kanimo. Sa pusad watay lang kauban. Kayo umdres papi. Ah. Oy, Dwayne, asa man ka? Ari lagi unta ko ninyo bay kay na ako'y problema. Isa may problema ni mo Mang Dwayne. Nalagi unta kay pamisitahan bay. Nya wala kay kwarta ba? Wala man ko ninyo kwarta bay. Na, ako may kwarta ganib sa piso lang. Ako noon, Dwayne, ako kwarta pero kuan masad. Ako masan gamito na. Ipusta ko masan ni volleyball. Pasinsa na ni Kel din. Unsa to bay? Ipusta ni mo volleyball? Ano kay mo di ka volleyball? Ay, tumaog gamay bay pero dili na sa kaya nitig yun. Ako gani, kuan gani, di ko kibalo gani pero nakoy nakatunan gamay rasad. Di ba di ka mo duwag volleyball din? Ha. Volleyball ay istoryahan bay. Dili sa paghinambog bay pero daghan magmuana nga may kuno kumuduwag volleyball. Pero kung ako'y pasultion, di mo kumain mo duwa. Grabe kumain mo duwag volleyball. Volleyball ay istoryahan. Basta, way mo bakog nako. Ay, maayo. Tulo ta ka po. Asay maayog manuwa ta anig volleyball. Di ama ko isa ka libo pa ba? Kung makadaog ganita, mahal mo tigag kinintos. Ya, ikaw lang bahala na mo ha. Sige bay. Makalaom juga bay. Ako'y bahala. Unsay may dugay na to? Tana. Na. Tana. Kami. Sakto kayo. May mga tao. Kani maayo. May nag-volleyball party oh? Sapa? Sa simulayo ah? Simulayo party oh? Oo. Dong, alira. Samante. Alira sila, manong mo sila volleyball, manuwa mo sila. Oh, sige te. Ikaw. Bay, no magbalbol. Unsay balbol? Unsa kay tote? Na ba? Volleyball ba? Volleyball. Aw. Manuwa ba daw kuno mong volleyball bay? Oh, manuwa. Ano man? Tay, manuwa kuno sa volleyball. Oh, sige. Oh, dali mo! Sukol, be! Kani, mismatch ang duwa. Duha ka babay, usa kami na bay. Luoy kay na sila oy. Samutanaan nato si Dwayne. Aw, kana mo to basta mong din na kay. Kanang ug makadaog ganita pahalamon tikag 500. No comment. Watch and learn. Na. Kasi may referee. Ako ang ano man. Ay wala na ay. Pili kasado. Usa ka libo. Takalibo. Isahay nga nini. Dili mo kapag build the belt. Dapat di mo patakag igos mo. Tay saret. Unsa na tong duha arek? Volleyball o boxing? Sorry. Pumo. Abi na boxing ni, volleyball mo din ni. So, inani ni, 21 daugan. Atong duwa, 3 touches. Sabot mo? Sabot. Kasi pwede mo hangiyo. Ano man? Kanang kung pag mismatch man kayo ni kay ang among kontra duha ka babay usa ka binabay pwede pun ila sila usa para upat versus tulo ako tatas ba Minsan ba sa ikaw? Kat na mga tulura mamikabo oh. Wala sa sadaling kontraha. Uy, ano ang tabi taw ni? Lah, nasmagla tiyo. Ba? Oh. Galit ka! Mutuwa kag volleyball? Kaupat ka na mo! Patay duy. Upat tulo. Kabaos ka taan eh. Makay kay nato Dwayne. naunsa naman ang taon mo salig mo sa inyong kaugalingon alam mo salig na ako To anak. Ani. ay bitaw salig mo na ako salig mo ako'y bahala lagi Sige, mo ni, upat tulo ni. Sige, tus coins ta. Aso, piso ni. Namoy piso da. May piso rin ko! Ako na yung hulmo Imo sa... na, ipalit lang lulipap. Ikaw say, Salamat, ha? nga way piso. Usa ni, hayang kaw. Kaob, kaob. takilid Usa tikilid.
Kaob na gud ilahaw niya. Siyempre hayang among utana pa jud ka. Ah, sige, sige. Sige lang sa. La, asa mo to piso? Aw, dara di ay. Si Kako ni mo. Sana, Ay ay. sus. Usba. Bana. Sa. Sus, kaob na unta to eh. Sige. Naga. Saan eh, hayang kaw? Kaob. Hayang. Asa sa 2 piso dre? Grabe, sad. Asa na sa Laban. tayo? Ay, Itsa na lang na kay Pay. Naunsa man ka Di oy. kaob na oh. Itsa na lang na. gigi. Sa isa. Kaob, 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 kaob. Hayang. Hayang. Kaob, Hayang. kaob. Ayang. Hayang. Ay, ayang. Ano ang unang serve? Team Chicken Cordon versus Team Escabitse. Gentlemen, the show starts in 3, 2, 1, go. Amo mo unang serbisyo. Kami ng bulab eh. Team Escabitse! 1, 2, 3! Let's go! Let's go, team! Hindi ka nila naman sila pang share. Kita sad. Kumaw mo? Kamao ko. Mga na ko 1, 2, 3. Ikaw, let's go. Let's go team. Oh, let's go, team. 1, 2, 3. Sige larga. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ang sama ka nag-ihap? Ayaw pag-ihap, oy. Dali man na. Unsa di ay? Mga na ko 1, 2, 3. Ay mga isulti. Let's go, team. Sige larga. 1, 2, 3. Let's go team. Suga sa ninyong manok ngot. Uy, ako yun ang serbisyo. Lena mo? Le! Pihing mo sa tayo yung bula, oy. Ano ka sa nag-serve? Samnay, di mo nakaigo. Sa. Oy, bulas pikas ning play naman ka waka kay Ghost Bula. Unsa. So, baday na akong pihing yung bula, oy, yung bula, oh. Hey! Play na rep. Oh, play! Duin, ang bulaw pa dong nimo. Kurog magaduin. Bukod niya, ayaw maglabot. Tay, Duin. Tay, Duin. Isit, Duin. What? Tuwing! Sige mo sa kang pang-distra! Puntos pikas. 1 point Team Escabitse. Tanga na. Nabang nila. Okay na kami. Okay, Roy. Sige, masamog pang-distract si Bidlisan. Sige na nga. Sit! Pagpantay lang yun sa bula din ha. Pagpantay lang yun. Oh. Serbisyo sa Team Escabitse. Play. Pantay, Duin. Ang bula pa dong nimo. Yes! Yes ka ni! Sige sa pangilog. Uy! Awa, wag ito nila makuha. Hakoy. Huwag yung makuha. Sorry te. Kirong tumayo, kirong. Bawi ta sunod, bawi ha. Napapitay sa na. Dugay Oh, pa sa. makuha na to. Up! Bula sa Team Chicken Cordon. Hey! Ika! Uy, tibo na! Okay, sorry party. Okay ra. Bawi ta sunod. Ayaw si pangilog sa bula, bay. Sumtaong ka. Mukhang ikaw ang usa na duwa. Tugoy kabom na si Dwin. Ibog na ang duwa. Ay, bitaw, di na ako mangilog. Sige, ikaw na rin sa. Bantay, ha? Sige,
pumilog, oy. Nalagay ka mangilog. Oops, punta sa team chicken cordon. Play. Taro nga ha. Play. Set, magla! Unsam sa taon ka din, oy. Ay, sa nag na, oy, kibawang pandong na, luwag ka nun. So, Oops, bola sa team Skabitse. Oh, condition mo dong. Ang score nagkatay, iguali 5. Play. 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 kasi ka na pakiyawa, oy, luwag ka kontra, oh. Ang score kay G5. Labaw ang team Skabitse. Bale. Yes! Team Escabete! Taon, eh. Kung saan mo magplakog duwa taon, eh. Ano ka ba, Bin? May palaging ilugan na lang, tika. Unsa masaning bula taon, eh. Mura masag ako rin nakitaan nga unta. Tuluman ta kabuok. Aray, siya paingon na ako. Di ko siya mulikay. Oops, bola sa team Skabitse. Play. Bula din. Oops, bola sa team chicken cordon. Yes. Oh, imong serbisyo. Play. Play. Wow! Play. Oh, play. Play. Wa ah! Sige, kuha, bula, kuha! Uy. Ah, Op, Gualis G's. Bola sa team chicken cordon. Bidli, ako lang sa city ha. oh, sige. Anak, kay maay man kay ka mo serbisyo. Sige, sige. Ari na sa kwa. No. Play. Unsa man sa nabidli oy? Ops, bola sa team Skabitse. Hoy, sir, pa na, party, be. Sige, pardi. Hey! Hey! Suga gid, oy. Suga gid, eh. Sans, ako sa gang be. Mati ka. Ato ka. Uwari ko. Sige. Play! Suga oy. Play! Ikaw sa kalapit be. Ikaw di ka be. Ako, be. Ano? Sige. Ikaw di oh. Sige. Hey! Mao na naron. Suga sa lagi ato lagi. Pakot ka. Play! Sige. Ah! Out. Out eh. Oh, Taysya dong, violation ni dong. Ano naman ay? Ngano yung nagiwakli nga. Tama. In mong tana. Ngano yung gikwa no. Ngano na. Oo, ano? Violation din na. Bita ay violation na kay ang kuan mo katatanan ang giwak di ba mo tong naa. Oo, sa bidaya niya. Puntos pikas. Ang score kay Gualis 19, ang bola team Skabitse. Unsa man taong kadwin, eh? Di makakasagang sa hula. Ang bulasad ba? Ako may usa nakitaan nga unta tulong man takabuok. Sige, aray pa dong nako. So nang bula asa man gina akong bulahag mo akin ako nako. Tanong niya po, pardi. Oo ka, pardi. Oo, tako kita kasado ni pardi. Sige, pardi. Sige, tanong na. Daog ka na. Play! Ala, twin, padung na yung mga twin. Sige. Patong ka ha? Kakam ka, sige. Aray. Na, ikaw ba? Ikaw ko kailangan nakitaan ako kagad. Tapos, kuan, munyano. Tapos bidli aray mo ka na ako. Ha? Sana ha? Kuan. Oh, violation.
Oh, holding violation. Samantaon ka rin. Uy, dinalian sa nimo oy. Ibo kang nagkasapa pag sa buno niya lang gana dito. Complain naman sila. Ano yung mong gisaw? Unsa? Ano ya? Puntos yung pikas. Ay, salo-salo, ay! Samantaon niyo oy. Saloon pa nimo! Nagkasapa pag kita sa buno. 2019, labaw ang Teams Kabitsi. Uya na to ani tani. Pindi ko na. Sus! No problem. Apas pa nila. Ibala ah. Ako bahala. Sige, larga. Si Navy 20 kaya po ito ang score? Pardi. Kanon lagi po pardi. Sige, daog tani. Susadlok makanan nila. Tao ka. Play! Play na play. Netball. Among bola. Si Piata. Daogon ka ni. Le! Sit ka! Bidlay! Oh! Sit mo ka. Ano bola? Okay. Oh, asa bola? Pailan mo ka. Asa ang bola? Nasud na! Ha? Asa ang bola? Nasud! Uy, nasod na. Oh! Ano yan akong pinangitay sa bulang yan? Nasod na di ay. Oh, nasud na! Nadaugunan pa kita! Bilis ko. Igual 20! Wala kami. Kani! Kita servisyo. Ato ah! Ako ah. Awi mo! Sige. Sige! Bola sa Team Chicken Cordon. Lay! Daog ka, Play. daog ka. Dogon. Sige, play na. O, sit up. Okay, kaya ulit lang ako. Ay, ni. Uy. Daka na ka na. Ay! Oh, daog me! Yes, daon ta. Daon ta, daon ta. Woo! Daon niya. Daon niya. Oh, violation man. Saan na ka violation ano eh? 6 touches man. 6 touches. Kan 3 touches from tato. Naunsa man taong unsa naka 6 touches ato? Bigyan ako na tato. Isa replay pa. I-replay niya. Oh, awa. Sit up. Okay, kaya ulit lang ako. Ay, ni. Uy. Daka na ka na. Ay! Hindi kita ani. Win, abi na kong daog ta. Nakadaog pa lang ang tata. Wala mo tati ka kinintos. Abi mo na akong kamaw-kamaw duwa. Sige, ingon-ingon na ka mao siya. Yung sige may kaganaong gani. Naunsa ba mo nga? May kumuduha sa una pa man tong dako pa ko niya kung gamay naman ko, nakalimot man ko. Sa una ram sa daay to, oy. So, sa kanang utaan na pag dako na ako, may makumuduha. Uy, dita. Hindi taan eh. Daog, daog. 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 Ha! Inubos na! Naala to sa peg!